name I know, and He's just the same as His holy name, and that's the reason why I love Him so. Jesus is the sweetest name I know. Ang matagpulong kinabuhian ta, bisan kalos ang kasang napita. Ikaw adunay bagong paglaong, makaadto ta sa langit nga gihandong. Kung masundok ka, ikaw pagahumpayon niya, usa ka nunay maminaw mga kabaglaong sa atong pagsiya. Tungod sa pulong ni Jesus, kita na bago na. Magtampo o mag-aawit kita, ipahan ang kumaniya. Pagtuog paglaong, higala nawata karon. Kini ang atong Hope Radio. Ikaw ba gikapuyan, naglibog o gibugatan sa imong gipas-an nga mga suliran? Aduna kabay dakong pagtuo nga ang pag-ampo maoy paagi sa pagbaton og paglaom og kasulbaran? Ania kining tulumanon. Let's Pray Toledo. Usa ka programa nga moserbisyo sa imong hangyo sa pag-ampo. Let's Pray Toledo. Dinhi lamang sa inyong Hope Radio. Ug ania ang imong mga kapaglaom. Ang hangin ka, sulti ka na ko, si Kristo. But my God shall supply all your needs according to His riches in glory by Christ Jesus. Philippians 4:19. Good evening, Toledo. Good evening, Philippines. And good evening, world. Mga kabaglaom, gusto ka bang may baluan kung unsay mga pagkaon nga maayong kanon sa ato ang panlawas? Gusto ba usab nimo mahibaluan ang mga epekto kung ikaw makakaon niini? Ato aning mahibaluan dinhi lang sa Let's Pray Toledo, diin dili ka mag-inusara sa pag-ampo. Mayong gabi kanatong tanan nga nagapaminaw karon nga maabot sa tuang pagsibya. Mayong gabi usab sa mga viewers nato karon nga nagatanaw diha sa ilahang kaugalingong mga phone sa Facebook nga maabot sa tuang pagsibya. Mayong gabi kanatong tanan usab diha sa mga katawhan mga atong mga kapaglaom nga diha sa dakbayan sa Asturias, Tuburan, Balambahan ug din sa tibok distrito dinhi sa Toledo nga naabot ang ato ang pagsibya karon. Mayong gabi usab sa pagpaminaw o sa pagtanaw kaninyong tanan og akong gina-greet ang akong mga kaigalaan, mga kauban sa buhat diha sa General Climaco National High School nga busy karon sa pagdawat o sa pagtulo tungod kay nagabli ng ato ang tulunghaan nga pampubliko sugod niya kagapon Lunes. Kabaglaom Rose? Maingon man usab sa mga nagkalain-lain nga mga dapit dinhi sa Negros Occidental, diha sa Calatrava, sa San Carlos, sa Canlaon, sa Gihulngan, ug sa mga kabukiran nga maabot niining atong pagsibya niini nga kagabhion. Mayong pagpaminaw ug mayong pagtan-aw sa atong live streaming. Ngadto usab sa akong mga kaubanan diha sa Old Bukaw Elementary School, kauban sa amuhang principal nga si Ma'am Desiree Bacalso.
Maingon man usab sa among mga kapaglaom diha sa SDA Kasoy Church, silang si kapaglaom Marisa Balataria, kapaglaom Terencio Balataria, kapaglaom Joy Balataria, og sa pamilya usab nga kanonigo, sila si kapaglaom Florenda Canonigo, kapaglaom Jai Formentera, kapaglaom Magdalena Disina. Maingon man usab sila si kapaglaom Forimer Kantutay, Nehemias Kantutay, og sinang poring karon nga nagapaminaw. Maingon man usab sa akong mga anak nga si Jarem Caparida, si Jaris Caparida, og ang among baby Kersey nga maminaw gayud namo permi dinhi sa atong programa sa Let's Pray Toledo. Maingon man usab sa among papa ug mama nga tuwa karon sa Minglanilla. Amo usab maayo usab gabi kay nasayod mi nga nagpaminaw usab sila karon, si kapaglaom Anilita Caparida og si kapaglaom Elias Caparida. Maingon man usab ni Cha Luon. Maayong gabi sa tanan nga nagapaminaw karon sa atong programang Let's Pray Toledo. Adlaw karong Martes, Pizza 30 sa Hulyo 2024, ang ato ang pagkaisgutan nga topiko makita sa Counsels for the Church, chapter 40, the food that we eat. Ang ato ang text karon makita sa Romans 14:3. It says, "Let not him that eateth despise him that eateth not, and let not him who eateth not judge him that eateth, for God hath received." Ang nagakaon dili magtamay sa mga wala magkaon, ug ang wala magakaon dili usab maghukom sa nagakaon, kay gidawat sila sa Dios. Mga kabaglaom, nagapuyo kita sa kalibutan nga may kagawasan kung unsa ang mga butang o kanunon nga atong pagkakanon. Nagapuyo kita sa kalibutan nga adunay daghang bulog sa mga kasiklasing kanunon o bisan pa sa dili kanunon. Apan kami naghangyo mga kapaglaom nga nining takna sa alas 6 ngadto alas 7, ubanan mo kami sa pagpaminaw, sa pagtanaw aron atong mahisgutan ang mga butang kabahin sa pagkaon, ilabi na mga pagkaon nga maayo sa ato ang panglawas. Padayon kamo sa pagtanaw paminaw, gihangyo ko kamo sa pagduko sa inyong mga ulo, sa pagpiyong sa mga mata, aron paghimo kitag pasiuna nga pag-ampo, isip abli sa atong programa Let's Pray Toledo. Among dalaygon o maluluyon nga Diyos nga naghatag sa kinabuhi sa matag usa. Diyos nga may kaluoy sa pagpasaylo sa among mga sala. Diyos nga nagauban kanamo diha sa kalisdanan ug sa kayahay. Papasalamaton kami amahan aning kagabhion makahimon usab kami sa pag tuki ug pag hisgot sa mga butang, labi na sa mga pagkaon nga makaayo sa amo ang panglawas. Naghangyo kami amahan na imo kaming ubanan, tagaan mo kami og maayong pangunahuna, ug tagaan usab nimo og maayong dalunggan ang nagapaminaw, ang nagatanaw nga sa diin, ila usab nga masabtan ug ilang ma-apply silang kinabuhi samtang kami nagapadayon sa pagpaabot sa imuhang pagbalik. Mua kaming gamit amahan nga mahimsog, ilabi na sa pagtabang sa uban. Pasilua kami sa mga sala, kini among ihangyo, ug nagasalig lamang kami. Sa ngalan ni Jesus nga mao'y personal namang luwas. Amen. Amen. Sa gihapon mga kapaglaom, ikaw nagapaminaw sa atong programang Let's Pray Toledo. Diin dili ikaw mag-inusaras sa pag-ampo. Mga kapaglaom, kining nga programa pagkahimuon sa Lunes, Martes o Huwebes matag alas 6 ngadto alas 7
sa kagabion. Kung gusto mo makikubad ka nato, ano ang ania si Kapaglaong Rose nga magapaminaw kauban nga ako nga sa diin magadawat sa inyong mga prayer request. Kung gusto ka mo send sa imong mga prayer request o praise reports, isend lang kini sa atong mga numero, Smart Sun or TNT 0932-302-7106. Pwede- O kung Globe Globe. or TM, 0955-622-1034. Pwede usab kamo kapaglaom sa pagtanaw sa ato ang live streaming o sa Facebook nga makita sa ato ang official page nga AWR Hope Radio Toledo. We are on air via mobile. Mao ang MyTuner. Kung wala pa ikaw maka-download, just download for free sa Play Store. Install the app and enjoy AWR Hope Radio Toledo anytime, anywhere. I-search lang ang Hope Radio Toledo, human ninyo og download. Mga kapaglaom, kung kamo nagatanaw sa atong live streaming, naghangyo kami sa pag-like, sa pag-share or pag-invite og friends nga makita usab ang atong live streaming karon. Pwede usab kamo mo comment sa inyong mga prayer request kay andam kami kauban ni Kapaglaom Bros sa pagbasa o paghatag sa mga pag-ampo sa inyong mga prayer request. O kung gali mo send ka og prayer request pero dili ka gusto nga i-air kini, butang ilang og confidential sa unahan sa imong text ug amo gihapon kini nga pagaampuan human sa atong programa. Kapaglaom, kamo sa gihapon nagapaminaw apan sa dili pa mobalik si Kapaglaom o si Kapaglaom Kirk nga inyong alagad, magapaminaw usab kita og duha ka mga kanta nga ganaguluhan og Kapaglaom Jerusalem ug ang usa Kapaglaom Rose. This is my all honey. Nagampo ka ba? Namtang ako natulog, ako
the dawn, light that never fails, though other hope is gone. He is the balm for every wound, for every sorrow, great or small. He is my strength, He is my song, He is my own. When the world is troubled, He is peace. When my soul is burdened, He is my release. He is my solace when I weep. He is my rescue when I call. He is my strength. He is my song. He is my all. He is my way, my truth, my life, my joy in living. He is my comfort when I fall and sweet forgiving. He is my fortress and the rock that cannot fail. He is my strength, He is my song, He is my all. South of my days, He is my King, source of endless love and all the praises I sing. And when at last I kneel before Him, safe at home in heaven's halls, then as before and evermore, He will be my all. He is my Savior, sure and strong. He is the light that leads me on. He is my strength, He is my song. He is my Mga kapaglaom sa gihapon kamo nagatanaw nagapaminaw sa Let's Pray Toledo. Sa atong mga listeners karon diha silang tagsa-tagsa ka panimalay, nagapaminaw sa radio o nagatanaw diha sila hang cellphone. May gabi kaninyo sa ato ang mga suking tigpaminaw sa mga lain-laing mga karinderya, sa mga department store, sa mga lugar nga sa diin madungog ang atong pagsibya. May gabi ka ng tungtanan. Ganiya kita karon sa panahon sa pag-explain sa to ang topiko nga what do we eat. Dunay tulo ka mga diskusyon nga atong paghisgutan karon. Ang una, unsaon nimo pagkahibalo nga kini nga pagkaon maayo para kanimo. Ang ikaduha, unsa nga mga pagkaon nga angay kanon. O ang ikatulo, unsa man ang imong makuha kung ikaw magkakaon og maayong mga pagkaon. Mga kabaglaom, sa dihang gibuhat sa Dios ang kalibutan sa sinugdanan sa unang adlaw, ikaduhang adlaw, ikatulong adlaw, ikaupat, ikalima, ug sa ikanom gibuhat sa Dios ang tao nga mao si Adan ug si Eva. Diha sa pagkinabuhi ni Adan ug Eva, ang Dios nagaingon kanila. Diha makita sa Genesis chapter 1 verse 29 o Genesis 1 Kapitulo 29. Unya mingon ng Dios, gihatag ko kanimo ang tanang matang sa tanom nga may binhi ug ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Mga kapaglaom sa sinugdanan sa dihang gibuhat sa Dios ang tao, ang iyang gitawag o plano sa matag usa ka nato mao lang ang pagkaon sa mga prutas, ang pagkaon sa mga tanom, sa mga lagutmon, sa mga gulay, tungod kay nakita sa Dios nga kining mga butanga makapaayos sa atong panglawas, apan makasusubo kaysa giningon ko na ganiha sa atong pangabli nga panghuna-huna nga
nagapuyo kita sa kalibutan nga dunay kagawasan sa mga pagkaon, no? Niabot ang panahon nga sa dihang ang mga katawhan sa Dios niadtong unang panahon sama nila Moses na natawag nga tungod sa sala sila nakabaton og kakulangan diha silahang mga pagkaon. Busa ang Dios nagatugot kanila nga sila magkakaon na og mga fresh meat or mga meat flesh nga sa diin gihatag sa Dios o gani adunay mga kahigayunan nga ang Dios nagadala og mga kalanggaman nga misulod silang mga tent haron lang mahatagan og pagkaon ang katawhan sa Dios sa dihang nagapadulong sila sa yuta nga saad nga gisaad para kanila. Sa dihang nakasala ang tao, miabot ang kakulangon kapag laom Ros. Maayong gabi diha kapag laom Kirk. Ang atong diskusyon karon nagapasantop sa mga pagkaon nga makaayo sa atong lawas. Gani ang gi-prescribe gyud sa Ginoo no nga ma-digest og dali sa atong tiyan kinig yung mga prutas og utanon. Apan after sa lunop kapag laom Kirk sa dihang wala na gyud nahabilin no. So that's the time ginaalaw ang mga tao no si Noe kauban sa iyahang mga anak o pamilya niya nga magakaon sila sa unod tungod kay nakita ang kakulangon sa pagkaon after sa lunop. Pero mga kaigsuunan atong mga kapaglaom nga nagapaminaw karon ang original diet nga gihatag sa Ginoo sa tua gikan sa Garden of Eden mao gayud kining prutas ug mga utanon gani unsa man nga mga pagkaon ang angay nato gyud nga kanon no luyo sa daghan jud kaayo nga mga pagkaon nga mga lami no mga tamis karong panahon ang kapaglaom kapag laom Kirk natay ginatawag na karong mga fast food nga sa diin 5 minutes luto na kaon ka na larga tungod sa kapaspas dali ra kay kag makakapalit dali ra sa kay kag makakaon. Yes, tungod sad sa kabisi sa atong panahon karon we opt to choose na lang gyud sa mga kanang instant food nga dali ra jud kaayo kay lagi gaapas sa panahon apan mga kapaglaom ginatambagan kita nga unta kita magakaon sa mga pagkaon nga makaayo sa atong lawas more nourishing and more healthful sa atong panglawas gani ginasuggest diri kun mahimo magakaon kitag mga greens, mga fruits, nuts, vegetables nga makahatag nato og strength, power of endurance and a vigor of intellect nga makuha lamang kini nato sa mga tanom no sa mga plant-based nga mga pagkaon. Gina-discourage dili kaayo gina-recommend ang mga kapaglaom Kirk mga karne tungod kay bisan kita naka-observe nga dili gyud kini kaayo makaayo sa atong lawas although makahatag sila makabusog nato makahatag nato og protein pero ang ato manggod nga tinae atong tiyan wala gi design wala ni gi-design nga mga pagkaon nga ma-digest dayon sa atong lawas pero wala usab kita nagakondem sa mga tao nga nagakaon sa mga karne kay kanang duna sa ato pang opening text no nga dili kita magahukom sa mga tao nga nagakaon ug ang mga tao sad nga wala magkaon dili usab sila magahukom so vice versa kapag laom Kirk so duna tay choice ang ato lang gyud nga unta atong ma-preserve ang maayong panglawas nga gihatag sa Ginoo nato pinaagi niining pagkaon sa mga pagkaon nga makaayo sa atong lawas. Mga kapaglaom karong panahon na makaingon ta nga aduna man kitay bisan aduna ti kagawas sa pagkaon pankinahanglan aduna kitay pagpugog sa mga butang bisan pa ang pagkaon gitugutan sa Dios nga makaon kini
sama sa manok, sama sa baka, sama sa kanding, apan ginatambagan kita nga sa diin ang pagkaon nini atong paghinahinayan In moderate. in moderate, no? Apan kung mahimo sa ato ang kaugalingon, mayo usab nga mo focus kita sa mga utanon or kumukaon man lang kitag mga karne or unod, pwede once, twice a week, once a week. Hinanglan atong limitahan tungod kay nakita nato nga ang pagkaon nining mga butang nga dili gid maayo sa atong panglawas. Sa ginaingon na nga, the health is wealth kapag laom Kirk. Kinahanglan gyud unta no nga kun mahimo lang ato ning i-remind sa atong matag-usa na to nga make your food as medicine, not the medicine as your food. Kay kung dili manggud ta dili gani ta unsay tawag ani Magbantay. mabinantayon sa pagpili sa atong ginakaon, kay what we eat kapag laom Kirk is what we are. Yes, makapaglaom. So kinahanglan di ay kanang ang atong pagpili sa atong pagkaon ato kining inubanan sa kana bitawng giya. Pagkamabinantayon. Pagka mabinantayon o gitawag kini sang gitawag og temperance, pagka mapinugnganon. Diha Sa pagpili sa atong mga pagkaon. Tungod kay kining tanan dako kaayo og epekto sa atong pagkinabuhi og sa ato usab nga gitawag og spiritual growth. Tungod kay kun dili kita nagmauswagon sa atong panglawas, dili usab kita magmauswagon sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi. Sa katapusan nga diskusyon mga kapaglaom, dili dunay pangutana unsa man ang imong makuha kung ikaw magkakaon ug maayong pagkaon. Mga kapaglaom, atong nabantayan nga kung kita magkakaon og mga utanon, mga prutas ana sa atong lamisa, abti kitong magpununa. Kabantay mo nga kung mukaon kitag mga karne, mga manok, luya, no, luya gikan kita sa kaon, nagluya nga atong lawas lami kay katulog ug ang uban gani mangitag mga soft drinks nga tawag og pahilis nini. No, dapat mga paglaom mo focus kita sa mga kalanunon sama sa gulay tungod kay ang atong lawas templo sa Dios. Ang pingat ta kini nga makalahutay kita hangtod sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Amen. Kapag laom Kirk. Mga kapaglaom, nanginaot kami nga samo ang diskusyon kauban ni kapaglaom Rose, aduna kamoy nasabtan og inyo usab makinabuhian og inyo usab mapahat sa uban pinagi sa pag-share sa atong live streaming karon, pag-like karon makatabang kamo. Oras ka paron nga paglaom sa pagbasa sa ato ang mga prayer request. Andam gihapon ang ato ang page sa pag-comment aron ato kining mahatagan og pagtagad kung aduna kamoy mga pag-ampo nga kinahanglanan. Usbon ko kung gusto ka mo send sa imong prayer request o praise reports, isend lang kini sa atong mga numero sa Smart sa Sun TNT 0932-302-7106 o Globe or TM 0955-622-1034. Sa ato ang mga comment o prayer request o mga greetings, ania naguna si Kapaglaom Kasensero Bulanyo. Ingon siya, maayong gabi Kapaglaom. Maayong gabi sabdiha Kapaglaom. Salamat sa imong pagpaminaw. O ania usab si Kapaglaom Rose, si Kapaglaom Violeta Gudines. Gudines. Maayong gabi mga kapaglaom watching gikan dinhi sa Toledo City Police Station. Ang ato ang kapaglaom nga usa ka policewoman karon nagapaminaw. May gabi kanimo diha. Ma'am, kauban sab sa imong mga kauban diha sa imong opisina karon. Ani usab si Kapaglaom Faye Bacalian, ang avid listeners atong Let's Pray Toledo. Good evening Kapaglaom Sir Kirk ug Ma'am Rose, watching from the Gohoy, Bohol. God bless sa diha Kapaglaom Faye Bacalian. Maayong gabi usab diha kanimo Kapaglaom Diven Ali Henyo. Salamat sa
pagtanaw ug sa pagpaminaw sa atong programa nga Let's Pray Toledo. Ani usab si Kapaglaom Casensero Bulanyo. Ang Kapaglaom pa prayer request ko ni Lolo Michael Abadias, Lula Miriam Ababon nga hatagag kapiskay nga panglawas nga mamaayo sila sa ilang mga sakit. Kana lang si James Bulanyo ni. Okay. Si Nini Moreto. Nag-ingon siya, good evening mga kapaglaom. O kauban usab ang akong auntie nga nasa Finland. Auntie, salamat sa pag-share o sa pagtanaw sa toang live streaming karon. Maayong gabi kanimo ni auntie. Hope see you soon, auntie. Maayong gabi usab sa atong mga live viewers karon no sa atong Facebook. Daghang salamat sa inyong makanunayon nga pagsubaybay sa atong programa dinhi sa Let's Pray Toledo. Salamat usab ni Kapaglaom or Pastor Efren Ortega nga karon nagapaminaw ug naga-share sa ato ang live streaming karon ug sa pag-heart ni Kapaglaom Mers Nibres, Jimilyn Rigasaho. We have also Kapaglaom Nina Morito, Noen Bato, og ni Pastor Ron Sirdan, og ni Kapaglaom Fe Bakhalian. Og sa mga nag-share usab, no, si Kapaglaom It's Me Renz and kauban sa nag-heart nga si Kapaglaom Miriam Alipuyo Violeta. Sa dili pa nato padayon na pagbasa sa ato ang mga nag-react, agyaw ko kamo sa pag duko sa inyong mga ulo aron sa paghimo sa ampo kauban ni Ma'am Rose kabahin ni sa request ni Kapaglaom May bilising ang musilang tapos sa pagsulay masabtan ang Diyos nagabantay nagampo ka ba kung may pagsulay nagampo ka ba kung dunay kabala ka tuni ang magluhod sa tanan panahon pakisulti ta sa Diyos walang wano. akong gihangyo si Kapaglaom Rose sa pagampo sa prayer request ni Kapaglaom Casensero Bulanyo. Magdoko kita sa itong mga ulo. among dalaygon mahigugmaon nga Dios, tag-iya ikaw sa among mga kinabuhi. Amahan namong balaan, ani kami karon sa programa nga Let's Pray Toledo. Naghangyo kami amahan nga ikaw sa kanunay makigauban kanamo. Maingon man usab sa mga nagapaminaw karon sa among programa. Niningatak na amahan, nagapangayo kami pasaylo sa among mga kalapasan nga nabuhat. Nagadala kami sa among mga hangyo diha sa imong trono, amahan. Labi na gayod nining usa ka pamilya sa panglawas ni Lolo Michael Abadias. Ikaw unta amahan magahikap kaniya, magaayo sa iyahang balatian ug magahatag kaniya sa maayong panglawas nga iyahang gikinahanglan. Maingon man usab ni Lola Miriam Ababon o Dios, kami amahan nagahangyo kanimo nga ikaw sa kanunay magahikap kanila Ginoo, magaayo sa ilang mga balatian, magahatag kanila balik sa ilahang maayong panglawas. Among nakita diha o Dios nga wala kami lain nga magtatambal, ikaw lamang Ginoo nga among gisaligan nga magasulbad sa among mga problema nga ginaantos niini nga kalibutan. Amo usab nga special pray ang among igsuon nga
mubalik karon sa Thailand. Ikaw magapanalangin sa ilang pagbiyahe ni Sister Ivan Caparida, kauban usab sa iyahang bana nga si Pastor Chloe Mantalaba. Unta o Dios, imong ipahiluna ang ilahang pagbiyahe Ginoo nga maabot sila sa ilahang puloy-anan nga safe. Uban ni kaming tanan amahan nga niini nga kalibutan nagapaabot sa imuhang pagbalik o Dios. Daghan kami og mga ayangungo diha sa imuhang tiilan Ginoo. Kami nagahangyo nga ikaw magbasa sa among mga kasing-kasing, magahatag sa mga desire sa among mga kasing-kasing o Dios. Kanimo lamang gisalig ang tanan uban sa kapasayloan sa among mga sala sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga makapaglaom, kamo sa gihapon kamo nagatanaw, nagpaminaw sa AWR Hope Radio Toledo sa programang Let's Pray Toledo. Sa dili pa nato pagbasahon ang lain nga mga prayer request, ang mga greetings, maminaw usab kita og usa ka kanta nga naguluhang pagkatahom sa pagkatahom anang langit. Gibuhat mo ang tanan sulod sa unong adlaw. Ang ikapitong ipahulay kay balaan sa iyong pulong nagkalikan ang tanan. Mga kahoy bituon bulang panganod kayo pandagatog ang tao. Ipahinanok ni Jehova si Adan. Ikuha siya ubusog sa iyang kiliran. Ikan sa tao gibuhat niya ang babae. Miingon si Adan ang bukod sa akong mga bukog mauna ni pagkatahong sa tanan. Binuhat sa Diyos. Mga kahoy dito bulang panganod kayo pandagatog ang tao. Hitintan ang babayi sa hanas. Ikaon siya sa ginadili na prutas. Ihatagan niya si Adan ug siya migaon. Magsala wala mo biyang tod karon. Mga kasakit, mga pag-antos, mga kabanaka, matagang tangkilik. Nakita ni Jehova ang pagkadautan sa tao. Sinuwi na lang ang nagkinabuhi ug sakto pinaagi sa arka. Kinumpag siya ang pagod. Miabot ang lunod na nga matay kahayo pantalon ug ang tao. Sama kaniadto sa mga adlaw ni Noe. Mauman usab ang pag-abot ni Kristo dinhi. Usa ka usab kinahanglan mangaw. Kay si Hesus Kristo moabot sa takna nga wala ninyo daw nga pagkatahong anang langit.
mga kapaglaom, bibalik no sab ang Let's Pray Toledo atong pagpadayon ang pagbasa sa atong mga prayer request. Ania karon si Pastor Dre Murphy Claves nga nagingon, good evening mga kapaglaom. Please pray for our AWR seminar and anniversary this August 25 to 31. Mga kapaglaom, amo ding ipahibalo nga aduna kitay AWR seminar nga paygayon diri sa Toledo karong umabot nga 25 ngadto 31 sa Agosto. Amo kamong giawhag sa pagtambong nini, sa pagpaminaw. Kung mahimo, pwede kamo maka pangutan na sa mga kabahin ani nga programa aron usab kamo magahinan og mga panahon ilabi na sa pagbisita sa matag usa nga pagaglaom dinhi sa Hope Radio, mabisitaan kamo kabahin sa atong programa aron usab makatambong kamo niini nga pinasahi nga seminar nga paghimuon karon sa bulan sa Agosto. Atong padayunon ang pagbasa kapaglaom Kirk naa si kapaglaom Risty Villamor, Alicer Roble. Good evening kapaglaom Sir Kirk ug Ma'am Rose watching from Pasig City. Maayong gabi diha kapaglaom Risty. Amping kanunay. Layo ra ba ka sa imong pamilya? Og ni Auntie usab, Auntie Iba, Loon Luponen, greetings daw from Uncle Leo. Amping mo. Amping sab mo diha, Auntie Iba og Uncle Leo, regards. Unya napatay lain. Good evening usab diha kapaglaom Pastor Dwayne. Magkahimo kita og ikaduha nga pagampo. Giyawag ko kamo sa pagduko sa inyo ang mga ulo. Dalaygon ka o Diyos tungod sa imuhang pagkamaayo. Dalaygon ka o Diyos tungod kayang matag usa ka namo imong gibandayan, gipanalipdan gikan sa mga kasakitan o katalagman. Apan makasusubo gihapon amahan. Nga usahay diha sa mong kagalingon, gidaog kami sa mong mga pagsulay. Apan wala kami muhunong sa pagtawag kanimo. Wala kami muhunong sa pag-alagad kanimo. Bisan kami adunay mga kalapasan nabuhat diha sa imong atubangan. Nagahangyo kami amahan nga adunay kami ipahigayon nga seminar o anibersaryo karong August 25 to 31. Kami nagahangyo nga ikaw magapadalag anghel niini nga mopahiluna sa matag programa nga sa nga pagaymuon nga sa diin sa umabot nga mga adlaw maandam kini ug mahipahigayon ngadto sa katawhan ilabi na sa pagmantala sa mensahe nga ikaw hapit na mo mubalik. Tagay ug kusog ang mga katawhan o mga kapaglaom nga nagalihok nini nga mapreparar kining programa nga may kaikag, mapreparar kini nga may kabaskog, maayong panghunahuna haron matapos kini nga may kadaugan sa pagdala og hamiling kalag. Kami usab nagaampo amahan sa tanang mga nagapaminaw karon. Diha silang panimalay, diha silang sakyanan, diha sa mga dapit nga sa diin sila may pahulay ug nagapaminaw sa tong programa. Aduna sila mga balatian nga ilang gidala karon. Aduna sila mga kasakit nga ilang gidadala karon sila hang mga kaugalingon. Sa diin usahay mawad-an sila sa paglaom. Apan kami nagaampo amahan nga imo silang duaon, imo silang hikapon. Haron usab mahatagan sila kahupay sila hang mga suliran kung makakabot usab og paglaom bisan pa sa kalisdanan nga among matagamtaman samtang kami nabuhi ning kalibutan. Ikaw sa kanunay maghatag og paglaom, maghatag sa mga butang nga among gikinahanglan ug magapadayon sa pagkinabuhi nga may kalipay sa pag-alaga diha sa imong ngalan. Nagampo sa bakoman sa akong amahan nga si Papa Eli. Kauban sad ni Mama Maani. Ikaw magaduaw kadto kanila, ihatag kanila ang mayong panglawas. Kung itugot mo nga dunay kayuhan silang mga balatian, itugot kani amahan kay buot na mong handom sa imong pagbalik. Daghan kami o pamilya kami nga mosugat diha sa imong mamaya. Nagaampo kami sa programa nga Let's Pray Toledo. Kini magapadayon ug ang katawhan nagapaminaw niini mahatagag kausayan, mahatagan og paglaom nga sa ilahang pagkinabuhi
ani kining programa nga maghatag kanila og dalan ngadto sa kamaturan og dalan ngadto sa kaluwasan. Kini among giampo ug pasalamatan tungod kay nagasalig kami sa ngalan ni Jesus nga moay lamang makahatag sa kaluwasan. Amen. Ang atong takda alas 6:50. Atong bagabasahon ang dunay pay greetings nga si Kapaglaom sa dili pa kita mohimo og closing remark aduna si Kapaglaom Flory Bacos. Nagaingon day siya nga amen. Amen. Salamat Kapaglaom. Isip nga conclusion sa atong programa karon. Nagaingon diri nga atong nibaluan nga adunay mga pagkaon nga gihatag sa Dios sa matag usa ka nato. Busa atong ampingan ang ato ang hinulaman nga lawas. Kini sa paglaom Kirk Kaparida nga magaingon. Si Jesucristo nagasaad nga siya mobalik. Kapag laom, andam ka na ba? O kini si Kapaglaom Rose Kaparida nga magaingon sa matag yugto sa atong kinabuhi, daygon og pasalamatan ta ang Dios. Tungod kay pasalamatan nato sang Dios, una nining nga programa nga nakahuman kita sa Let's Pray Toledo nining mga orasa nga lain na sang oportunidad nga nagamalampuson o ang atong pagsibiya karon ug unya. Ato usab nga pasalamatan ang Central Visayan Conference kauban sa atong presidente si Kapaglaom Pastor Charles Nogra ug ang ato usab nga communication director nga si Kapaglaom Pastor Lilord Arangues. Ang ato usab nga station manager si Kapaglaom Pastor Efren Ortega ug ang atong production manager si Kapaglaom Pastor Dwayne Morphy Clavis. Maingon man sa tanang media missionaries, listeners, texters, and viewers and Facebook Live viewers. Atong pasalamatan ang usab Ang atong writer karon ini kagabiyon nga si Kapaglaom Alona Daguhoy o si Kapaglaom Juna Villarmia. Kauban sa atong technical support karon ini kagabiyon dinhi sa Hope Radio Office nga si Kapaglaom Lawrence Pantaliano. Salamat sa inyong dedikasyon diha sa buhat sa Dios. Akong giyawhag si Kapaglaom Rose sa ato ang closing prayer. Among may gugmaon nga Dios, tag-iya ikaw sa among mga kinabuhi. Ginoo, amo ikaw ang giday gipasalamatan sa imong paghigugma kanamo, sa imong paghatag kanunay kanamo sa among mga panginahanglan. Niningatak na Amahan, naghangyo kami nga ikaw magahinlo sa among mga kasing-kasing o Dios, haron angayan man usab kami nga mudawat sa lain na usab nga mga panalangin. Amo ikaw ang giday gipasalamatan Ginoo sa imong pag-remind kanamo sa maayong panglawas. Labi na gayud o Dios, naghangyo kami nga unta ang imong paggiya, langit nun nga paggiya Ginoo, samtang kami nagakinabuhi, maayo unta ang among mga pagpili sa among mga pagkaon o Dios, nga amo untang pilion ang makaayo sa among lawas. Daghan nga mga pagkaon nga imong gihatag nga rikanamo o Dios, apan nagahangyo kami Amahan nga kami man usab adunay temperance Ginoo sa mga pagkaon nga among ginakaon. Aduna usab unta kami maayong pagpili nga kini nga mga pagkaon makahatag og progress sa among panglawas. Maingon man usab sa among mga espirituhanon nga relasyon diha kanimo o Dios. Nagahangyo usab kami sa pinasahi Amahan nga ikaw magapanalangin sa among mga estudyante karon nga bag-ong opening sa klase Ginoo. Ikaw magahatag kanilag maayong panglawas, maayong salabutan, kapiskay Ginoo sa panghuna-una, haron mahimo nila
ang ilang inadlaw-adlaw nga gimbuhaton uban sa imong pagiya. Salamat Amahan sa malampuson nga pagsibya kanamo karon nining programang Let's Pray Toledo. Naghangyo kami o Dios nga ikaw sa kanunay magapanalangin sa mga listeners, sa mga viewers, maingon man usab sa among tagsa-tagsa ka mga panimalay. Salamat o Dios sa pagtubag sa among mga pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Mga kapaglaom, samtang kami magapadayon sa pagsibya sa binsahe sa paglaom Nga si Jesu-Kristo mubalik. Inyong nabatian ang atong programang Let's Pray Toledo. hinaot nakahatag kini og dakong paglaom sa inyong mga kinabuhi. Let's Pray Toledo. Where you don't have to pray alone.